One TV Patrol. One TV Patrol. Governor Henry Waminal mas mipalapad pa sa suporta sa mga atleta sa Rehiyon 10. Tinud-anay nga suporta o pagpasidungog sa kahago sa mga atleta ang gipakita ni Misamis Occidental Governor Henry Sevilla Waminal o honorary chairperson sa delegation sa Northern Mindanao human dayon nga nadawat sa mga gold medalist sa rehiyon ang gisaad nga 100,000 pesos cash incentive matag usa. Gihatag ang maong insentibo atol sa usa ka special nga champions breakfast diin nagitigom ang mga mas asenso Norman Stars nga nakadala og garbo og dungog alang sa Northern Mindanao pinagi sa ilang kadaugan sa palarong pambansa 2026. Nakausab ang pasalamat sa mga atleta o coaches sa maong insentibo nga ilang giisip dili lamang pahalipay kundi dugang inspirasyon aron magpadayon sa panikamot og pagdala o gadungog sa Northern Mindanao sa maabot nga mga kompetisyon. Ang maong inisyatiba nagpamatuod nga ubos o ilalom sa liderato ni Governor Henry Waminal ang suporta sa sports development o kabatanunan padayon nga gipalig-on aron na mas daghang Norman Stars ang musidlak sa nasudnong entablado. One TV Patrol.